Magluto ta og ginataang dabong. Mao nang iyang mga sagol. Dabong. Humana gilatan. Okra. Slice o gagmay. Atsal. Kulikot. Kamatis. Loya. Ginger. Mao ni ang saluyot. Slice o ginagmay tinag-as ba. O pasayan niya pang subak. Dagko, gagmay-gagmayan lang. Tipid ba? Ayan, lunod diri. Dabong o kamatis, loya. Tangsa, kawali. Na pagkauman sa buwan. Timplahan og asin. Og bitsin. Gamay lang para dili maupaw, mamukaon. Pagkauman, pabukalon. Takloban. Takpan hanggang kumulo. Bumukal ba? Mubukal ba? Bukal na. Kumulo-kulo na. Oh, wow. Ato nang ilunod sa mga gulay. Kaning okra o saluyot. Dungan na sila. Saluyot. Then kayon lagamay. Ilunod ang gata, nagbukal na kaldero. Now, ug ang kulikot og atsal. Man nabukalog kadali. Manir na. So, mo na ni ato lang hukaron katong i-display. Naman. Tapos na po ang ginataang dabong. So, mo na ang display. Dabong. Gilogan dayon.